Subay sa pagsulod sa COVID-19 Delta variant sa Northern Mindanao, gipahugtan sa kasikbit nga CARAGA region ang ilang pagbantay aron mapugngan ang pagsulod sa maong variant sa rehiyon. Atong ibalik si Cyril Chavez. Hugot ang pagbantay sa lokal nga kagamhanan sa Butuan City batok COVID-19 Delta variant. Human midunggo ang barkong gikan Indonesia nga dunay 12 ka tripulanteng nagpositibo sa COVID-19. Gimando ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada ang hugot nga koordinasyon sa mga pantalan ug airport aron dili masubli ang insidente. Gipailawom na sab sa swabbing ang close contact sa mga nagpositibo. Lakip ang usa nga misakay sa bus terminal sa Butuan City padulong Zamboanga City. Gimuntar sab pagbalik sa CARAGA region ang ilang regional border checkpoint sa boundary sa Misamis Oriental. Kini aron mas pahugtan ang mga mosulod sa rehiyon. Matod sa CARAGA Regional Task Force COVID-19 One Shield, kinahanglan ang negative RT-PCR test result o vaccination card sa mga nabakunahan na. Samtang, base sa Executive Order No. 34 sa Agusan del Norte, kinahanglan ng magpakita og health certificate o exit pass ang mubiyahe gikan sa Region 10. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.